ato dili kayot ko katuo nganong gibuhat to bisan kang itit sa dalan nabalan mo akong ngalan gitawag mo kayo dako di man kinahanglan imong kunin di ko makabuhi imong sit imo kong gipaligid gibuhat ang tanan di man untag kinahanglan kung mga imong gipalaban wala ko kabalong nga imong man kong giadto dili kayot ko katuo nganong gibuhat to bisan gamitin sa dalan nabalan mo akong ngalan gitawag mo kayo't Short na ko, nag-start na ko. di man kinahanglan imong kunit di ko makabuhi imong sit imo kong gipaligid gibuhat ang tanan di man untag kinahanglan kung mga imong gipalaban imong kunit di ko makabuhi imong sit imo kong gipaligid gibuhat ang tanan di man untag kinahanglan kung mga imong gipalaban Alright, mabungahong kagabhion. Excuse me. Dugay ta naka-live kay invite me o birthday sa kauban sa church. So, kanina ron ako nag-live pero tawag man ta dito kay nag-ampo sa taba. Lami ning kuan din ka ng tea nga hinimo sa kuang pinalanggang asawa. Guwaba ko nun eh. Alright, so again, mabungahong kagabhion and B. Pastor James, pa-shout out sa Payot family. Shout out din akong Payot family sa Batuan, Bohol, kung wako na sa iyo. Thank you, Brad, sa kanunay pag-atang. Please share our live. Again, please share our live tonight. Nindot ni mga igsoon. Weekend. Mamalandong tas pulong sa Ginoo. Ako din, gi-shout out si... Kinsa man to, ha? Ay, nagkuan ako ba? Limot ko da. Dong man to na, Dong Carl Dong. Or Dong Carl. Okay? Nakalimot ko, basta nakadari niya. Di man pwede akong kaon kay makuan ta mga igsoon. Okay? So, shout out na ng mga OFW, dabi? Kuan man, bugnaw man, ha? Wait sa ato sa ligisit ng kuwan na nila. Tira. Di, ipababaw na ko na yung kuwan. Yan. 18. Okay, so again, please share our live, mga igsoon. Shout out to one time lang, Pastor. Okay, watching from Prosperidad Agusan del Sur. Kaduao na to ni. Shout out watching from Prosperidad Agusan del Sur. De La Serna Daniel. Brother Daniel De La Serna. Thank you, brother. Again, please share our live tonight. Mga igsoon. Nindot ni kayo ipalano pulong sa Ginoo. Karon siguro ang uban naglingaw-lingaw na sa disco unsan man kay weekend, no. Suri-suro ilaglaag, but pinaka the best choice or nindot buhaton na to karong taknaa
mamalandong sa pulong sa Ginoo. Nindot kay mga igsoon, before ta matulog, before ta mo pahulay, mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord. So I just want to encourage everyone to share our live tonight, and as always, you can mention your friends here in the comment section. Good evening, Sad. Sister Concepcion Castino Kabashi of Japan. And you can type also at followers at highlights at everyone para makabantayan yung mga friends. May gabi watching from Saudi Arabia. Okay. Marlon from brother Marlon nawa na brad. Sorry kay brad. Tabanaw Valiente from Saudi Arabia. May gabi sad Helgi Machika Bilarde. Pardelio Zumar, good evening from Libungan, North Cotabato. And to Lilit Amodja, good evening, Sad. Igsoon, watching from Lapu-Lapu City. Okay. Diha ko nakasuway og suyop og una sa Lapu-Lapu. Eh, di na malimtan ako ang memories diha. But salamat sa Ginoo. Eh, daghan na sad kog nawalihan diha. Marlon Tabanaw, Valiente, buntag o gabi ko gatanaw sa imuhang wali pas. Naadik na ko sa imo. Himaya sa Ginoo. Thank you, brother, Brad. Salamat kayo. Kamo gyud ang hinungdan nga ganahan kog ngani. Bitaw, actually dili lang kani si brother Marlon ba to? Daghan gay nag-message na ko nga na-bless sila. So, akong kalipay nga nay mapanalanginan, nay ma-empower, ma-enlighten, nay ma-comfort sa word ni Lord nga samtang paminaw ni Darao sa man eh. Idan na po, perminti ni siya mangutanan ako, Brother Gerald Asis. Again, Brother Gerald Asis, thank you for watching this time. May gabi, Pastor, watching here at Pagadian City na po sa imuha, Pastor. Sige, ko kadungog aning Pagadian ba? Murag, panaon dyan ko sa Ginoo, siguro puhon dia. Daghan kay ko followers dia sa Pagadian, kay naay kauban na mo sa Pisigami family, I remember. Nagpa-picture na ko, na yung mga taga-Pagadian. Makapaminaw na pod mi sa imong power, himaya sa Ginoo. Power kay si Lord, brother. Power kay nga preaching, Pastor. God bless. God be the glory, okay? Hinawa naman. Shout out, okay. Kung tanaw ni diri. Akong i-bluetooth, Pastor James, para daghan makadungog ka na. Bunal, para sa kamayan sa Ginoo. Uban bitaw, disco kusog kayo, way mo reklamo. Mag-vibrate atong yuta, di ba? Kanina ba nga pulong sa Ginoo? Shout out sa nang taga-Batuan, be. Thank you, Brother Jamie Payot. Thank you, Pas. Lipay kay ko. Pansin ko nimo. Salamat kayo. Brother Marlon Tabanaw, Valiente. God bless you more, brother. Kuan di ay kanang uban day nga di na ko mapansin. Pasaylua lang jud ko kay daghan kay mag-message na ko, daghang mo comment. So mao na nga di na ko matagad, no? Pero salamat sa Ginoo nga usay makatagad sa ko. Pasensya ninyo, no? Watching from Iligan City, Helgi Machika Bilarde. Okay, thank you, Igsoon. Watching, Pastor, from GRM Bagal nga, Compostela, Pastor Beverly Abela. Okay, thank you. Again, shout out sa mga OFW karon sa linlaing kanasuran, mga naka-permanent resident, mga nurses sa linlaing kanasuran ng mga Pilipino, ha? And mga seaman, mga seafarer. Shout out niyo tanan og namo sa kung pag-ampo kanunay. Usa mo sa mga rason nganong mag-live ta kanunay kay of course dili tanan OFW makasimba. Di ba? Yes, Pas, Pagadian po ko. Trawaw, Pagadian na po do. Shout out Sister Edita M. Baldero, watching and listening this time from Pagadian. Okay? And shout out sa nako ang 254,000 followers of Mabungahong Kristohanon. And shout out sa tanang mga subscribers and ang uban tig-senog stars. Tanan. Mga tig-comment sa comment section. Salamat kayo. Shout out yung tanan. And shout out sa nako ang subscribers sa tong YouTube channel. Lahi man ang YouTube channel, no? Ang wala pa naman ka-subscribe sa YouTube channel, free na nasa sa caption ani ang link. Free to subscribe ra. Kaya atong mga live na tanan dito nagtapok, masunod sila ba? Praise the Lord from MM Ombria. Hallelujah. Igsoon, salamat. May gabi isad. Shout out Cebu City Jail.
Ngano ka pastor, sige magisgot lang si City Jail. Kanahan lang jud ko nila, lab na ko sila dahan kog mga brad dito nya. Aside from that, sige kog solo dito last year and gimingaw ko labi na sa maximum 4. Okay, brad Ari, shout out dia. Brad Kinit say uban diha na diha, shout out, and RDC 123. Kumusta ko diha nila ni Brad Ibang. And of course, si Brad Jow. Okay, mayor sa na siya diyang Brad nako. Mga Brad nako diha, lunglib uban sa grasya sa Ginoo. May gabi, pastor, shout out ako si Brother Gerald Malugaw. Brother Gerald Malugaw, shout out. He's watching and listening this time. Asa maganda pita. God bless you, igsoon. Shout out na ko ang yes, mga Brad nako, hapit na to ang anniversaryo. Lunglib kanunay uban sa grasya Ginoo. Alpaca paro siya skiptron in arms. Pataas na tungalan sa Ginoo. Okay, and of course, tanang mga kapulisan nga followers nato, shout out Luzon, Visayas, and Mindanao, Camus Meña, Cebu, and sa Barracks, Tagbilaran, daghan ko mga kaila diya, shout out yung tanan. And of course, my PC Gami family, shout out, Luzon, Visayas, and Mindanao, PC Gami family. Okay, daghan kayo sa Mindanao sila, daghan ta, tanan. May gabi, okay. And shout out na ko on the Waon Islands of Southern, Bato Leyte. Okay, Pastor Marlon Catamora, tanang mga followers natin, daghan, mga listeners. Okay? Kanunay mo pag-amping o gampingan sa mo sa Ginoo di ay. Kay lahi ning nasa isla, kay dulduol man nay mga bagyo-bagyo pero ug naa protection sa Ginoo. Sigurado nga safe and secured. Praise the Lord. Again, please share our live tonight. This time, mga tuwang viewers, wa pa kabantay, 24 pa. Actually, nawi na bantayan sa mga igsoon ba? Murag na ay tig-report na to. Pero okay raman. Kaya nga naman, usahay na mo chat na ko nga daghanan ni sila nga dili daw sila kita sa atong live unless kung ilang i-search dili siya matawag, dili siya recommended daw, no? Sagdi lang basin na okay ra na mga igsoon. Mao bitaw nga i-share na to para ang uban makabantay lang. Nag-live na puning tawan no bitaw. Okay? Praise the Lord. Hallelujah. Okay? So, nahuman na ba na ako shout out tanan? Simba ta ugma, no? Okay? Kunyara ng panglaba niya. Karon panglaba, aron ka simba ka ugma. Okay? Shout out, pastor, sa tanang makugihon nga mga pastor sa Boys of Zion Church in Toledo City. Pastor, labi na ni Pastor Gumer. Thank you, Pastor, and God bless you and your family always, Pastor. To God be all the glory. Okay, again, akong gi-shout out ang sa Boys of Zion Church in Toledo City. Labi na si Pastor Gumer. Okay, thank you, Pastor, and God bless you and your family. Kung ako masayop, kan Toledo, dapit ba naskuan, igsoon? Aning na San Remigio kay nagplano mi mo bisita og San Remigio dugay pa noon last next year pa. Nami kuan ba? Alright. Okay, so this time igsoon we're gonna start kay 8 na. So let's welcome the presence of the Lord, magpray ta. Kay ato gining gisalig niya ang tanan kung wala siya di jud ta kasabot sa iyang mensahe. So every time nga maghisgot ta sa iyang balaang pulong, we know kung unsa ni kabalaan. Di jud pwede nga kita-kita ra ang maghubad ani kundi atong i-welcome ang presensya sa balaang Espiritu Santo, knowing that He is our master teacher tonight. Good evening sa igsoon, Sister Mary Joy watching from Israel. Regards ko diha, one of my desire is to go there. Yeah, kinsa may mga pastor nga dili wala mag-desire nga mo nag-Israel. Nindot nga makasinati sa bitaw, pero who knows before mo balik si Lord makatamak ta ng lugara. Okay? May gabi, pastor from Negros, shout out Brother Michael Berdin. Praise the Lord. And Jennifer Baintin, may gabi sa Digsoon. Okay. Mamit unta ti kapohon, pastor, if muli ko diha Pinas ubay-ubay ng luha ni gawas sa akong mga mata, luha sa kalipay. Sige Brad, magmita. At taga-asa ka Brad? Actually, dagana nagig-meet na ka o mga OFW. Okay?
Eh basin nagdili jud ingon ni layo kay ta. Ya magdinasigay ta, I will pray for you in personal. Okay. Amping Brad. Apil di ka sa akong prayer. Brother Marlon Tabanaw Valiente. Alright. Watching in Hong Kong, mauni ang nag-message na ko ganina. Ay, oh! Ikaw dito, no? Sister Jennifer Baentin, kung ako masayop. Nag-message ni sa ganina kay himuon daw ming ninong sa kasal. Ikaw ba to, sister? Salamat. Watching this step. Diha ra ba dugay-dugay ang asawa sa Hong Kong, 13 years. Sa kuan siya, North Point. Nagsimba. Usa sa leader sa JL before. May gabi isad, Sister Edeta Springer. Okay, partner ang kuan ni. Okay. Shout out Pastor from Tobico, Lula Ray. Michelle Pulo. God bless, Iksoon. Thank you for watching and listening. May gabi isad, Sister Joy Apusaga Garena. Yes, Pastor, ako to lagi. I will include you, sister, sa akong personal prayer. Sister Jennifer Baentin, ako masayo from Davao. Midilin. Midilin, mao ba ng kuan, Brett? Kanang dapit San Remigio? Murag Mayo na imong plano ba? Kay dugay rami nagplano mula aga ng San Remigio. Actually, nagplano mi, Brad, nga mo na next month to San Remigio, pero next kuan pa. Next year, kaya na ay murag occasion ba? Sa family niya. Gaplano mi magdag sa Kenan, pero ambot lagi yung malahos ba? Kay di ko familiar sa Gianan, basin madakpan hinundanan ng mga traffic light, ya? So, wala pa ko kasuway nga ga-drive ug sa Kenan diya sa Cebu. Pero last time, katong diha ko gikasal sa Montebello Hotel, nangutan namin sa taxi. Dali na daw from Pertres, and then nangto sa instruction unya andon maabot daw ko sa street kay nga dalan niya. Dito na daw na, dito ambot og. Pero ambot lang, pero gusto ko nang hinaot ko, gusto ko nga makadala aron bitaw pod kay medyo comfortable siya kaysa magbus unya dugay maabot ko no according to them. So mas may nang personal daw nga skin. Layo-layo sa San Remigio, Pastor, but God's will, Pastor, maimbitahan ka namo pohon sa among church in God's perfect time. Soon mauli ko pohon sa Pilipinas. Daghan naman yung mga OFW sa dene. Sige. Nindot na, bisag unsa pa nakalayo, abot gali ko Hong Kong, invite ko. Bitaw, yes, Pastor, silingan na sa una. Walagi, nada, Brad, ako ang manghod sa San Remigio. Okay, shout out na ko, be, ang mga, akong manghod ya, si Shalom Grace. Ang apelido niya karon is kuan na, kalimot na ko. Elliot, kay yung husband, usa sa seaman, okay. Sa shout out the Elliot family. Praise the Lord. Tamang-tama maari kag San Remigio, Pastor, mahapit ka sa among church. Itugot sa Ginoo. Nagdugay rin nagplano kay naa diha ako manghod. Layo manggod siya. So na ko yung mga schedule sa Cebu. Diha radyo ko sa Cebu. Kanang mga lapu-lapo diha, pero layo na siya ba? No, pero usa na sa akong prayer. Daghan sa dag followers diha. May gabi, Pastor, from Jensen watching Brother Jasper M. Pipico. Okay, mag-start na ta. Okay, bahala og pila pa ni 30 viewers. Okay, dali ta mga igsuon kay ugma Sunday, mag-prepare na pud ta. Okay, let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you again for this day, for this evening, and for this blessed opportunity, Lord God. Salamat sa imong kamaayo. Thank you, Lord, nga in love jud kay mi sa imong pulong, kay di mi mapulan o di gyud mi muundang hangtod sa imong pagbalik, magtuon, magbasa, mamalandong sa imong balaang pulong. Because according to your word in Joshua 1:8, di gyud namo ni ibulag ang basahon sa balaod. Ang imong balaang pulong adlaw ug gabi mamalandong mi unya among sundon kay mao ni giya ug maghatod namo sa kalampusan, kadaugan, kauswagan sa among kinabuhi. Thank you, Lord, for tonight. Before we listen to your word, before we meditate your word tonight, please search our hearts, Lord. Search our hearts because worthy. Kung nami mga nahimo nga wa ka malipay, kay tao lamang ni pasayloa mi Ginoo. Sometimes because of our imperfection, magtuo mi sakto mi apan sayop dahil mi sa imong pananaw. So Lord, pasayloa mi kung nami nahimo nga wa ka malipay,
imo aming takos, imo aming angayan, mamati sa imong pulong, ug tagay mi kasing-kasing nga madinawaton kanunay sa imong pulong, ug labaw tanan masinugtanon sa imong pulong, Ginoo. We welcome you, Holy Spirit, right now. And I pray for your wisdom, imong ihatag kanamo karon. Father God, we never rely on our own wisdom, but we always rely and dependent in the power of your Holy Spirit sa kaalam ni mga langit nun. Kung wala Ginoo, walay kapuslanan niya mong gihimo karon. So Lord God, mamuhat ka, gi-welcome ka namo, and i-bless ta ng mga viewers and listeners right now. Ang mag-reply ani panalangini, Ginoo, according to the desires of our heart. And I pray that as we listen to your word tonight, let it be that we could feel your presence right now. Mabati na mo ang imong gakos, imong hikap, Ginoo, imong comfort, Lord God. Mabati na mo imong dihog, Ginoo, tonight. And I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. I declare peace of mind right now, and I pray nga wala ma-focus nining takna ikaw lamang. Wala may laing giisa, ngalan lamang nimo, Ginoo. Wala na mo gi-promote ang relihiyon ngan sa pundok or any church, any person, but we lift up only the name of Jesus Christ tonight. Ikaw lamang ang angayang bayawon pasidunggan karong kagabion. So Lord God, again, salamat sa kadaugan. Holy Spirit, have your way. This is your moment, and this is our prayer in the mighty and powerful name of Jesus Christ. Amen. Alright, let's start. Last night, daghan kay to viewers, naabot pa tao 100, kapin man to. But this time, pila man ni 30. Okay, sige, okay ra, let's start. Dili man niya to pang viewers. Mas mayo, daghang mo tanaw. Mao bitaw na nga ako mong encourage to share our live tonight, and or you can also mention your friends here in the comment section. Kay kani atong topic karon mga igsoon is about delay ni. Why is it that sometimes God, there is a delay. Naay gitawag og madugay bitaw ang blessing ni Lord. Madugay ang tubag sa pagampo. I believe mga previous live na to before taon na naay mga rason right timing, pero lahi ni karon igsoon. Why is it that God allows delay? Naay delay ba sa to ang answer prayer, or natay gi-claim nga promise ni Lord, but until now wala man, no? Pero kabalo ka nga saad man ni mo, Lord, di ba? Imo maning saad sa imong balampol, pero wala man ako nasinati, dugay ra akong Kristohanon. Why is it, no? Unsay rason nganong nay gitawag og delay, okay? Delay nganong madugay ang promotion baron, ang panalangin, madugay ang katumanan sa saad sa Ginoo sa atong kinabuhi. Okay? So mao na atong topic karon. And again, before we start, please share our live, okay, tonight, and you can mention your friends and loved ones here in the comment section. Labi na jud tong gusto na gid ba nagdali bitaw? Gusto na jud ka nga magminyo, gusto na ka makauyab, gusto na ka makatrabaho, gusto na ka madato, magnegosyo, gusto na ka mo abroad, di ba? Gusto na ka makapasar sa board exam, kanang nagdali. I-mention na ko na diring nagdali, una kay higala kabalo ka nga nagdali siya, no? Kay mao ni itong topic karon, it's about delay. Oh, damay nagpa-shout out. Alright. Pa-shout out sa Payot family, murag naka-shout out nako ganina ba? Payot, shout out Payot family, greetings from Sister Camila Payot. Alright. May gabi, Pastor James, follower jud ko nimo. Pastor watching here from Asturias, all glory to God, Pastor. Amen. Thank you. Igsoong Serlin Agbay. Alright, let's start. Alright. So, ang atong isutan karon mga igsoon, di ba, about delay. So, pinayan kay kusog nga to ang kuan. About delay. Nganong na may delay? Nga usay excited na ka? Lord, ngano man nga na-delay, ngano man dugaya man Ginoo, dugay naman kung sigpaabot ani. Lord, sakto man kog hatag ni mog halad ikapulo ning tabang ko sa ministry, pero ngano man dugay man kayo pa man ni abot. So ayog. Kasukto igsoon sa Ginoo. Kay ang Ginoo perpekto kita di. So he knows what he's doing. Good evening, Pastor James from Consolacion, Cebu. Shout out Sister Sara Prieto. Again, Sara Prieto. Usa ni sa taon na nato nga follower.
God bless, sister. Thank you. Okay, again, nga usahay, magpaabot kas Ginoo ba nga dugay kayo ka na promote, dugay basta na kay gipaabot nga hangtod karon dugay na pila na katuig. Okay? Para nimo ni ngano man. So atong hinumduman karon atong i-recall ang event sa mga Israelita nga na-delay ilang paglanding, ilang pag-arrive sa Promised Land. Okay? Are you excited? Excuse me. Hallelujah. Mainom sa tag TV. Again, atong isgutan karon Nixon kay about God's delay man. Why sometimes God's answers bitaw na gitaw kog delaying of God's answer na madugay bitaw sa kanya. Excited na ka ba? Ay gusto na ka maminyo, gusto na ka nga madato unsa man diha, gusto na ka makatrabaho, makanegosyo, makapasar og board unsa man na diha, no? Daghan kay ta gusto. Okay? Pero wa pa man no ning wa pa ba naabot. So na-delay ba? Okay? Dako kag pagtuo pero wa pa man gihapon. Di ba? Di ba Lord, ingon ka nga pangayo og kamo paghatagan. Ani ingon ka Ginoo nga kung magampo ta ubanan sa pagtuo og ihatag nimo kanamo pero nagampo minimo na ipagtuo pero wa pa man. Delay tawagan na gidelay ni Lord. Why? So sa Bible naapoy na delay. Ang Israelites is mga igsoon pagawas nila sa Egypt na delay ang ilang arrival sa Promised Land sa Canaan. Okay? Na-delay sila, nadugay. Niabot sila og pila, kabalo na mo, 40 years. Mga dana ko ninyo, pila katuig ang gipaabot nimo. Nga para nimo nadugay, na-delay. Pila katuig or pila ka bulan pa Israelites gani 40 years. Okay, tanawa. Paminaw mo. So, usa ni siya ka message of hope nga bisag dugay na kang nagpaabot. Posible nga gidelay na ni Lord kay na siya gihimo. Unya moabot ra gyud na sa takna nga gusto sa Ginoo. Again, ang atong topic ani nganong usahay ang panalangin sa Ginoo dugay. Di ba mao nang nasa caption karon? Nganong usahay ang blessings ni God dugay. Girime na ko na. Okay? So nakoy basahon diri mga igsoon una. Fruit ba nga 40 years jud naglibot-libot sa disyerto ang mga Israelita makatawan sa Dios. Ingon diri sa Numbers or Números 32:13. Ingon diri again Números 32:13 ingon diri pulong sa Ginoo misilaob ang kasuko sa Ginoo. Batok sa Israel. It doesn't mean nga na-delay kay nasuko si Lord nimo but who knows? Unsa ka pwede pod nasuko ang Ginoo. Okay, ingon diri mga igsoon again Números 32:13. Misilaob ang kasuko sa Ginoo batok sa Israel busa gipasaag-saag sila niya didto sa disyerto or kamingawan sulod sa 40 ka tuig. Grabe. So ang mga Israelita igsoon ang mga palangga nga anak sa Ginoo, murag kita ba? Usay mura po tag Israelita no? Israelita mga katawhan nga pinili sa Ginoo. Iyang gi-rescue from the hands of the Egyptians, no? From slavery, gigapos sila isip mga ulipon. Luoy kayo, lisod kay trabaho, bugat kayo, grabe, nahimong mga sulugoon sa mga Ehipto o Ehiptohanon ang Israelita. Ug nakita sa Ginoo ang ilang pagtuaw, nadungog sa Ginoo ilang pagtuaw, ilang mga hilak. Nakita sa Ginoo mauna nga nagpadala siya og iyang alagad, sulugoon niya nga si Moises para i-rescue sila kay si Lord Bigson mapinanggaon. Di siya kagwanta ng iyang mga anak na putos sa utang. Di siya kagwanta ng iyang mga anak na sa mga problema. Maghilak ka na gabi, maghinuktok, magwori, luoy kayo. No, daog-daogon, butang-butangag, istorya, di malipay ang atong langit nung amahan. Mautong because our God is the God of love, mga ison. He is our loving Father. Iyang gitawag si Moises. Okay, iyang gipadala sa Ehipto aron mulid sa mga katawan sa Dios nga mo rescue out from the Egypt ug dalhon ngadto sa yuta nga giandam sa Ginoo sa Promised Land. So ang Promised Land, it's a land that filled with milk and honey and ang yuta diha tabunok nindot kay ng lugara. Okay? Sumura na langit. No, dalhon dito ang mga katawan sa Dios o ang nangulo si Moises. Apan kabalo ba mo igsoon?
nga ang ilang arrival to the promised land na delay. Naabot og 40 ka tuig, naglibot-libot sila sa kamingawan sa disyerto. Okay? Na-delay ang mga katawhan sa Dios. Okay? Ang uban pagali wa kaabot nangamatay. Nganong na-delay? The same na to kay ngatong isutan karon itong topic, nganong usahay dugay man si Lord. Nganong usahay, Lord, dugay ramang ko niya. I trust in your promises, Lord God, because I know that you are a God. And whatever you say in your word, you will do it. Diba? It will come to pass. But Lord, why is it that I've waited right now for more than 5 years and still I'm hoping. Nagsige pa kog laom, pero ganun, wa naman siguro ipaglaom, di ba? Ganong dugay man, di ba? Nadugay, gano ka? Okay, so ang Israelite igso nakasinati sa delay. Okay, sila si Joshua, nakabot dito ang kaliwat ni Joshua ug ni Caleb, di ba? Sa Promised Land. But before sila ning reach dito, na-delay gyud ang ilang pag-arrive. Naabot sila 40 years. Nga naman, ang masound rin mga igso ng rason. Okay, mga rason. Nganong ang, tuluran ni karason igsoon. Okay, tulo ka rason nganong ang mga Israelita na-delay ang ilang pag-abot sa Promised Land. Kung ato ning palauman, na-delay ang blessing ni Lord nga ilang matagamtaman. Nadugay. Imbis dali ra pero nadugay. Naabot pa sila 40 ka tuig. Usa nila na sinati ang giandam sa Ginoo nga panalangin para nila. Ngano ka? Unsay mga hinungdan? Tulo ni kabutang ra kung ikuha igsoon. Unsay mga hinungdan sa pagka-delay sa mga Israelita nga ma-arrive sa Promised Land? Nganong nadugay? Unsay hinungdan? Una, because of repeated disobedience. Mao ni una, repeated disobedience. Unsa man ang repeated disobedience, pastor? Balik-balik nga pagka dili mo sunod bitaw, disobey ba? Pagbalik-balik nga dili masinugtanon sa Ginoo. Amen. Mao na usa sa rason igsoon. Usa sa rason nganong nadugay ang arrival sa mga Israelita sa Promised Land. Tungod aning pagka gahig ulo na, pagka disobedience nga repeated disobedience, balik-balik. O panahon nga malipayon, lipay-lipay na, pero sa panahon ng sa kalidanan musupwahin na po sila sa Ginoo. Usa sa example igsoon nga disobedient sila kay numdum atong sa panahon nga ang Ginoo nagpaulan og nagpaulan og mana, tumana ba? Kay ning reklamo naman to sila, ning complain na sila about sa kanunon kay bati daw kay ilang pagkaon, may pa kuno ilang pagkaon dito sa Ehipto kay kanunay pa karne. Oh, di ba? Kanunay pa sila busog dito pero sa disyerto nagutman sila. Samtang nag-journey sila igsoon going to the Promised Land, gigutom sila. Dili daw pareha sa ilang kahimtang sa Israel. Oh no, sa Ehipto nga perminti food trip, lami kay mapagkaon, mga karne nindot kayo. No? So mato ang Ginoo mga igsoon kay maluluyon man, gipadalhan sila og manna. You remember that? Manna. Manna from heaven. Oh, mao na ingon sila kay bread from heaven. Okay? Padalhan sila. Pero inyong makita diri mga igsoon nga pagka dili masinugtanon sa mga Israelita. Nga naman, kaya ang Ginoo naghatag og instruction ni Moises nga dili sila magtago. Magtago ha, dili sila magbilin og kanang paugmaan, kun dili hudon yun nila kaon, pero gahi yun ko ulo, disobedience. Okay? Mao ni usa ka rason nganong na-delay ang blessing ni Lord. Mao ni usa ka rason nganong na-delay ang arrival sa mga Israelita sa Promised Land. Because of disobedience. Nanagingon rin sa Exodus 16:20. Okay? Sadang si Lord naghatag og instruction ni Moises nga ina mga katawan nga mao ni ipahurot nila kaon. Okay? Mao ni ipahurot og kaon kay ug maugmaan pa ni. Madaot niya. Gahig ko, disobedience. Tanawa. Exodus 16:20. But some of them, dili tanan na, pero namay uban yung sunod, pero naadyo yung mga gahig ko. But some of them didn't listen. And keep, nagtago, and keep some of it until morning. Okay? Ingon ang Ginoo nga, ipakaon tanan, hudda. Ayaw mo pagbilin ng tudugma. Kay madaot ni, apan gahig ulo ang ubang mga Israelita. Dili tanan.
Okay, mura pog mga Kristohanon ba dili tanan gayg ulo. Okay, kundi na po ipipila nga gayg ulo. Okay? But some of them didn't listen and keep some of it until morning. Unsa nita po? But by then it was full of maggots and had a terrible smell. So Moses was very angry with him. So nanimaho na. Okay? Nanay mga ulod, mga igsoon, nanimaho na. Kaya nga naman, gahi magulo. Ang instruction ni Lord, maunay, hutdag kao ng mana, ayaw mo pagtago. Okay? Ayaw mo pagbring house. Kung dili, hutdaw kaon. Kay kung maugmaan ni, mabaho ni, madaot ni, pero gahig ulo. Mauni ang unang rason. Nganong ang mga Israelita, naglibot-libot og 40 katuig sa disyerto. Na-delay ang blessing ni Lord, na-delay sila og arrival sa promised land. Okay? Unang rason, disobedient. Okay? Disobedient sila mga igsoon, repeated disobedience. In how many times ning disobey sila ni Lord? Aside atong gingnan nga hutdog kaon, wa nila hutdag kaon, nagbili na baho, na mapanos, or unsa nagiulod. Katupong kapila na to gibalik-balik nga ayaw mo pagsimba og laing Dios. Okay? Pero naghimo sila atong golden calf bitaw, katong bulawan nga nati nga baka. Naghimo gyapon sila kay si Moses wala na ni balik. Gitistingan regali sila sa Ginoo nga si Moses dugay mo balik, nawa na ilang pagsalig sa Ginoo, naghimo na sila glaing Ginoo. Di ba? Gahig ulo bisag giingnan nga ayaw ka mo pagsimba og laing Dios. Di ba? Nagama gyapon sila didto og bulawan nga nati nga baka. Disobedience ug maunay usa sa tulo ka rason mga igsoon nganong ang ilang arrival na delay ang ilang arrival sa promised land ning abot og 40 years because of disobedience or dili masinugtanon sa pulong sa Ginoo or sa sugo sa Ginoo. Kamo da igsoon basin usa ni sa hinungdan nga nakapadugay. Basin na gisugo si Lord ninyo pero migsupak mo. Basin na gipabuhat si Lord ninyo pero wa niyo buhata. Basin na gipabuhian si Lord ninyo pero wa niyo buhii. Basin na gipasurinder si Lord nimo pero wa nimo gisurrender. That's disobedient. That's disobedience. Disobedience na posible nga maunay rason nga ma-delay ang blessings ni Lord. Ang promise ni Lord nimo madugay kay wa man ka ni sunod sa Ginoo. Gingnan ka sa Ginoo nga anak, pagamit nako. Di ka magpagamit kay nakay imong kagalingong kuan po nakay pangandoy. O may problema ng mangandoy ta mga igsoon pero bawo ni timan ang pangandoy sa Ginoo siguruha. Kay hanay ra na niya iplastar ang pangandoy nimo. Amen. Disobedience is one of the reason why the arrival of the Israelites to the promised land delay. Again, delay, nadugay. Nadugay nga nasinati sa mga Israelita ang panalangin sa Ginoo tungod sa ilang pagkadili matinud-anon, pagkamasinupakon sa sugo sa Ginoo. Mao ni number 1, mao ni una. Okay? Gitawag og repeated, akong gibutang diri magison is repeated disobedience, balik-balik nga pag-disobey. Number 2, igsoon. Ikaduhang rason nganong na-delay ang arrival nila sa promised land, nganong na-delay o nganong nadugay ang panalangin sa Ginoo sa mga Israelita. Ikaduhang rason igsoon kaning gitawag og grumbling, kanang pagbagulbol. Amen. Nagbagulbol ba ka sa imong sitwasyon? Basin ikaw niya nagbagulbol ka maong hapit na unta nagpaduol na unta ang blessing ni Lord, ang katubagan sa imong pagampo. Sige pagbagulbol Lord, ngano man ni Ginoo? Nangalagad, nagalay ko nimo, nibiya na ko sa pagkadik-adik, pagkapalahubog. Gibiyaan na ako akong kabit, ako nang gibalik sa iyang tinuod nga, bana o sawa. Pero Ginoo nga nung, ingani man akong kinabuhi, bagulbol na. Okay? Ang mga Israelita, bagulbulan tong dako. Sig bagulbol. Diba? Nanaang mana. Kay mauman to. Nangita na po sila og kanang, singanan na karni. Kay sa Egypto, lami kay mga karni rito. Sige bagulbol, dili sila kontento sa gihatag ni Lord. Maunay tinuod. Why is it that there's so many Christians grumbling, complain? Because in the first place, they are not content on what God gave them. Dili ta usay, once dili nagali ta kontento
sa gihatag sa Ginoo, magbagulbol na tagsugod. Mura tag mga Israelita. Mao ni ikaduha nga rason nganong nadugay ang ilang arrival sa Promised Land. Nganong nadugay nila nga nasinati ang saad sa Ginoo. Nganong naabot og 40 ka tuig kay ngano man samtang naa sila sa journey nagbagulbol. Ngano man ni napulaan na mi aning manaw mangita na pud mi karne. Anto pagabot sa karne daghang kayo. Sige bagulbol may tungod sa tubig. Kung sabi ni dapitan ni pait man ang tubig bagulbol na. Diba? Nagbagulbol sila sa leadership ni Moses, no? Daghan bagulbol, they are complaining and grumbling igsoon. Kabalo po may igsoon nga si Pablo na siya ay giisgutan may tungod sa bagulbol. Ingon si Paul diri, kita mga followers ni Christ. Dapat dili ta magbagulbol tanawa. Ingon diri ang Philippians 2:14. Again, Philippians 2:14 according to Saint Paul. Ingon siya diri, do everything without complaining and arguing, so that no one can criticize you. Live clean, innocent lives as children of God, shining like bright lights in a world full of crooked and perverse people. So lain diri mga igsoon nga, do everything without complaining and arguing. According to Saint Paul, we as Christian and Christ followers, unsa may gipabuhat ni Lord nato, nangalagad ta sa Ginoo. Okay, unsa gipatrabaho ni Lord nato, unsa gingon diri, do everything without complaining and arguing, no? Dili ta magbagulbol or mo reklamo or mo complain sa Ginoo. Karon nga nangalagad ta sa Ginoo, na times nga natas kalisdanan, na times nga natas sa problema sa financial, na times nga na mga dagkong unos og pagsulay. Dapat dili ta mo complain, mo reklamo sa Ginoo. Dili ta manundog sa mga Israelita. Kay once mo complain ta igsoon, basin mao na hinungdan nga dugay raw ta kang panalanginan sa Ginoo. Pero sige ka reklamo, Lord ngano man Lord ngano man Lord magsige man kog hatag og tithes o piring. Lord ning tabang ko sa ministry. I am the number one supporter of your ministry. Lord, akong itagag sakyanan si pastor. Lord, Lord. Sige, kong tampong prayer meeting, Bible study. Lord, aktibo ko sa church. Ngano man basta magsigigali kag complain. Mo question mark ka, meaning, ning complain ka, mga igso, ning grumble ka. Naik mo na ito, grumbling igso, on then, maybe maunay reason nga na-delay ang blessing ni Lord. Hapit na unta ka panalanginan sa Ginoo. Tungod sa imong pagreklamo, pagcomplain, Lord, nagpagamit man ko nimo pero wa ko'y kwarta. Ano di ka mo antos. Amen? Lord, nangalagad ko nimo akong bana palahubog. Ayaw, pasalamatin Ginoo na. Kinaibaton si Lord. Sometimes, ang blessing ni Lord, nagpadulong ng tanimo. But, because you complain about your situation, you grumble about your situation, and there are times pag yun nga makig-argue ka ni Lord, di ba murag imo na hinoong gi-question si Lord nga siyang Ginoo, siyang nagbuhat nimo. We have no right and authority to question God because He is God and we are just human. He is perfect, we are not. Amen. Di ta pwede mo complain. Ang mga Israelita igsoon, sige og complain once while na sila sa journey going to the Promised Land. Sa ilang biyahe padung sa Promised Land, nagsige sila og complain. No, nagsige sila reklamo and some of them nakig-argue sa usag-usa ug maunay usa sa rason nga na-delay ang ilang arrival sa Promised Land. Naabot og 40 years. Ikaw da nga naminaw. Gusto ka nga madugay nimo masinati ang blessing ni Lord? Gusto ka nga madugay nimo ang madugay ug abot ang imong gipangandoy sa Ginoo ang answer ang prayer? Hala padayon diha og bagulbol. Gusto si Lord igsoon nga mapasalamaton ta kanunay. Whatever situation we are in right now, dapat mapasalamaton ta. Amen. Dapat thankful, grateful ta and kontento ta. Hala Lord, ako kay sige man kog hatag og hala di kapulo Ginoo matinabangon man ko sa ministry pero ang among silingan Ginoo kung kauban nga sigsimba nga dili mo hatag og kapulo nakapalit man og sakyanan. Asa man to imong saad Ginoo nga ablihan imong tambuanan sa langit, then you have no right. Imo nang gi-criticize si Lord na.
Wa ka kabalo sa plano ni Lord o kabalo baka nga kanang pagpangutana nimo pag-complain na dugay na hinon ang blessing ni Lord. Just like what happened to the Israelites. They always they grumble, they complain. They're complaining to God about their situation while they were in the desert, in the wilderness. Mao to nganing samot na inog kadugay, naabot og 40 ka tuig, kapuya na 40 ka tuig. Di ba? Ngano man, sige reklamo. Amen. So ayaw jud og reklamo. Ako igsoon gibadlong ko sa una kay reklamo ko ba. Paminawa. Sa una way back ako ni balikon kay about complaining. Way back when I was still single. Back then, 2013, I guess, 2013. 2012 man ko nag-ministry. 2012 ko gibag-o sa Ginoo, giset free ni Lord from the bondage of drug addiction. 2012 ko gitagaag kagawasan ni Lord gikan sa gapos sa mga illegal nga droga, makadaot nga bisyo, rugby, bulkasil, marijuana tanan, mga babae. So, 2012 sad kuming tawag tubag sa tawag sa Ginoo. Nagsugod na ko gwali 2012. And then na-realize na ko eventually lisura ni mamastor. Ay lisod ni mo tubag sa tawag sa Ginoo. Okay? The more we get serious in the ministry, the more Satan mo seryoso pud atake na to. Daghan kay mga unos, pagsulay, daghan kay tanan, grabe. Mo tong nangita na ko og kanang asawa, nangita og partner 2024 o 2013 or 2014. Sige na ako, ingon sa Ginoo, Lord, dagay ko kasawa, kapuya ni Ginoo. Yes, ingon sila si Pastor James dinihugan, tungod na nimo. Gigamit kog maayo sa Ginoo, tungod na nimo, epektibo ko tungod na nimo Ginoo. Pero Lord, wa nila trabaho nga nangita ko kasawa. Lord, dagay ko kasawa be, nagreklamo ko. Unsa man ni Lord? Diba? Mo to nga nagdidali ko, nanguyab ko, pila to akong nauyab, bisag pastor na ko, nya di day mao, nasayop ko. No? Sige ko complain, Lord. Dagko kayo kung pagsulay karon pero way mo comfort na ko. Walay mo gakos na, way mo hilot. Walay mo ingon nga, okay ra ka diha. Tahan na. Di ba? Walay mo nga na. So maunang ning complain ko. Actually, akong gingnan si Lord before. More than 10 times na, gingnan akong Ginoo, Lord, muundang ko pagpamastor. Grabing sakita, man din nilutuson ta, gamagamaan ta, istorya. Kapoy kay Ginoo. Kita ba'y naghagog tunga sa bukid, nagbaktas ta kay sa una. Unsa pa man to'y service na ako igsoon katong motor usa ka buok unya. Basta kanang kuwang og mga anak ta ba, mga service ana something ana. So na ako'y mga hago kayo ba nag-start sa ministry. So I start to complain about my situation. Complain ko ni Lord na pero gibadlong ko sa Ginoo mga igsoon. Matong sa dengki, badlong ko sa Ginoo, inawasa man imong pagtuo. Aw, no, pasaylo ako Ginoo. Ikaw man ay Ginoo, no ako tao. Sorry Lord. Sa dengki, badlong ko sa Ginoo mga igsoon. Akong gibuhat, kontento rin ko. So, I learn how to become content in every situation that I am in every season of my life sa ministry. Bisag unsa nga mga season, kalisod. Grabe tanang mga season, nga mga lisod kayo, kontento ko. Usay way kwarta, way bisag piso, kontento gyapon ko. Kontento ko nga single ko. Katoy nung na-content ko igsoon mo nung gitagaan ko kasawa sa Ginoo tong na-invite ko sa Hong Kong. Nag-meet mi sa akong asawa in Hong Kong. Back then 2015. So mao to, naminyo ko kalit. Katoy nung nakontento nako. So ang nakapadugay ato igsoon is katong sige kog reklamo sa Ginoo. The same na sa mga Israelita. Ang katawan sa Dios igsoon imbes dili unta to moabot og 40 years ang ilang biyahe padung sa Promised Land. Tungod kay sige sila og complain. Sige sila og reklamo sa Ginoo. Ang Ginoo nasuko. Mao to atong gibasa ganina, nasuko ang Ginoo tanawa. Ingon diri pulong sa Ginoo. Numbers or Números 32:13. Misilaob ang kasuko sa Ginoo batok sa Israel. Nasuko ang Ginoo, nasuko kay ngano man. Kisa may masuko ana nga sige reklamo. Mura man kang Ginoo gibutan ba? Siya gali Ginoo ano reklamo ta. So maunay ikaduha nga rason. Una nga rason igsoon. Nganong na-delay, nadugay ang blessing ni Lord, dugay na sinati sa mga Israelita. Dugay sila ni abot ang ilang arrival na delay sa Promised Land. Una, because of their repeated disobedience, pagbalik-balik nga pag-disobey. Number 2 is grumbling. Sa ilang pagka hilig sila og complain bitaw.
grumbling, aside from that, kana bitaw, reklamo sila sa ilang situation, mauna, no? Kung na yung mga kalisod, basta dagang reklamo, usa ni sa nakapadelay. And then, last, igsuon, mubo naman nganong na-delay ang blessing ni Lord, nganong ang promised land, na-delay sila abot sa promised land, because, na-delay mga igsuon is, lack of faith in God's provision. Again, lack of faith in God's provision. Kuwang sa ilang pagtuo nga ang Ginoo magatagbo sa ilang panginahanglan. Mao ni usa sa rason, igsoon. Kulangan silang pagtuo, magsigira silang duda, wa sila'y salig. No? Magduduwa sila, hala, unsa man ni? Labi na tong hapit na sila maabot dito sa Kanaan na gyud nya nag-send sila og spy, nga daghang spy, no? Pero majority sa mga espiya, puro dili maayo ang taho, no? Wala sila ipagtuo nga ang Ginoo nga nagpagawas nila sa Ehipto is still the same God who will protect them from their enemies. Sadyang ang mga espiya na nagtulad sa Kanaan, ilang nakita nga nindot kayong yuta, nindot kayo tabunok, nindot kayo ang mga prutas nito, dagko kayo, tambok kayo, na dugos o gatas, pero na namuyo ng mga isog ng mga tao, mga higanti. Okay? Majority of the spies, okay, send negative report. No, negatibo. Wala ipagtuo nga si Lord mo provide, si Lord mo protect. Wala ipagtuo. Ang nindot ra nga taho, ang report gikan ra ni Caleb ug Joshua. Mao na usa ka rason na suko ang Ginoo. Nadugay igsoon ang ilang arrival sa promised land kay kulang ang ilang pagtuo nga ang Dios nga ninggawa nagpagawas nila sa Ehipto, they will also protect them sa ilang journey. Amen. Makiguba nila hangtod nga mo-reach sila sa promised land, but mao na lack nila faith in God's provision. Amen. Mao na daghang kay sila og mga primero reklamo, disobedience, unya kanang way pagtuo. Amen. Kanang magduda mangudda. Mura bitaw gilaay nga ka na kay gipaabot. Nawadaan kag pagtuo ana. Because if your faith is genuine, if you have faith in God, then you don't care about your situation. And you don't care in how many days or even months and years you are waiting because you have faith. Amen. Pero sila wala igsuon, no, nakulangan sila pagtuo, mao na nga ebidensya nga kulangan ilang pagtuo, mao to magsige sila reklamo, no, magsige sila question sa leadership ni Moses. No, kulang ilang pagtuo nga si Moses ipadala sa Ginoo. Mao ito na argumento, bikil-bikil. No? Basin ingana pug ka. Si Lord manggod nakita niya ang atong faith karon. Ingan ang pulong sa Ginoo, magampo ta nga ubanan sa pagtuo ihatag sa Ginoo. No? So, igsoon gusto si Lord nga imong faith imong ipa-arise. Amen. Gusto si Lord nga imong pagtuo, imong padak-an. Even though sometimes walay mga hint, nagampo ka nga nagampo ka, example asawa, nagampo ka nga imong bana mabutan. Misamot man og kapalahubog kabadlungon. Ug tungod sa imong nakita, wa may hint nga mabuutan na. Once magduda na ka, kuwang kag pagtuo. Amen. Kuwang kag pagtuo. If you start to get worried and let's say complain or ask God about your situation, then it's just show that kuwang kag pagtuo sa Ginoo. Once magduda na gali ka, kuwang kag pagtuo na. Once magduduha na hala, unsa na kanino? No, nung imo nang i-question, dili na ka kontento, kuwang nagpagtuo na. Tagan ta mo example igsoon akong balikon akong testimony ug unsa kadakog pagtuo akong papa. In 16 years that I've been slave before in drug addiction. Muli ko kadlawon, abuban kadungog na ni akong testimony. Muli ko kadlawon sabog or hubog. Mao ra man na duha ra man sabog hubog. Usay, di na ko lakaw na hubog kayo. Muli ko kadlawon sa most of the time alas 2, alas 3. Usay kasagaran ala 1, alas 12. Muli ko ang akong papa mag-atang na nako. Akong papa mga igsoon dili na matulog ang tudi ko moabot ug ang iyang buhaton magsigira nagampo, magsige naglibot-libot atong balay nga giabangan mo libot-libot, o di magluhod, magbasag Bible, libot-libot.
Manukto ko niya, abling puldan. Sipa kayo, kitambak, abling puldan. Abling ko, sud. Inigsulod na ako, kay bawa ka kung sa'y buhaton sa kong papa. Gakson ko niya. Uy, nanari ka, salamat, salamat Lord. Mabait, buutan. Imagine, iya kong tawgon og buutan, iya kong tawgon og mabait, bisag sabog ko, bisag hubog ko, bisag ikan ko nakasuyop og syabo. Bisan akong gikawat iyang usa ka libo kay gisuyop nako, iyang kinintos gisuyop nako, akong gipasuapan iyang relo nga gold kay akong gisuyop. Pero iya gyapon kong gigakos. Salamat Ginoo, buutan. Ang pinaka-touching mga igsoon, ako na ning gi-share nyo pero akong balikon. Ang the most touching moments experience namo sa akong papa, nako og sa akong papa igsoon way back 2011. Wa ko masayop 2011 jud ni tabo. Sa dihang naibawaan sa akong papa nga katudi ay amigo na ako nga silingan na mo na maligya og Shabu. Ako'y tag-iya sa Shabu, ako rin ipadaan niya ba. Yan naibawaan sa akong papa nga ako rin tag-iya itong item kay kaning palibot na mo dagan po marites bitaw. Wa man jud aso makumkum yan ay mga marites mga sigpamantay mao ni anak ni pastor adik-adik sigag mata kawatan. So niabot niya ang istorya niya ato nga time nakabuntis pa jud ko. Giatubang niya itong akong kaslunon unta. Wa man to malahos kay nakwaan pud siya. Mao to. Kabalo ba ikson nga ang faith sa akong papa. Wala gyud mi aksyon og bawog. Iya akong gihikap ana siya na ako nga. Dali. Kabalo na ko sa istorya nimo. Kabalo ko nga mogamit ka. Kay dugay na ko kabalo nga mogamit ka og Shabu, abi na ko mogamit ra ka na maligya man dai ka katno kung imo amigo nimo. Imuha man dai tong Shabu daw ana. Unya nasakpan pa jud kanako nga nagdala-dala kag armas kay nahagbong armas ba nya kusog man kay hagsa. Nya nakabuntis pa jud ka, grabe na kayo nga kabugat ang imong gihatag namo ni mami nimo. Pero unsay gingon sa akong papa igsoon, iyang gihikap ako nga baga ingon siya. Apan ginganlan ti ka og James napakasatiyan sa mami nimo giampuan ti ka. Ug akong gi-declare nga usa ka adlaw na ay James nga pastor sa Clarin. Clarin na mo lungsod sa Clarin. Karon dili pa ni mao ang saktong panahon. Dili man ka madakpan sa mga pulis pero usa ka adlaw madakpan ka sa Ginoo. Take note, that was 2011. Pag 2012 nadakpan ko sa Ginoo, nahimo din kong pastor. Faith. Amen. Ang hinungdan nga delay usahay ang atong blessing kay gisuwayan nagali ka sa Ginoo nga gipadugay nawa na imong pagtuo. Gisulayan nagali ka sa Ginoo nga imong prayer until now still unanswered. Nagduduha na ka? Nagduda na ka? Nagduda gali ka once you start to doubt the promises of the Lord in the Bible. Kuwang na jud kag pagtuo. O kabalo ba ka nga the more makuwang imong pagtuo, the more ma-delay ang blessing ni Lord. Amen. Siya nakita sa Diyos nga ang mga Israelita kulangan sa pagtuo nga ang Ginoo mo bantay nila, mo protection nila, mo provide nila. Mingsamot kadugay ang ilang arrival sa promised land. Tuluran ni kabutang igsoon. Una, nadugay, na-delay ang arrival sa mga Israelites sa promised land because of repeated disobedience. Balik-balik nga sa pagkadili matinud-anon sa Ginoo. Dili masinugtanon sa instruction ni Lord. Ikaduha, because of grumbling or complaining. Sige sila reklamo sa ilang sitwasyon, dili sila kontento sa gihatag sa Ginoo or sa gipasinati sa Ginoo. And the last is because the lack of faith in God's provision. Kulang ilang pagtuo nga ang Ginoo mo provide silang panginahanglan. Naa ba kaaning tulo? Maybe some of you right now watching this time, wa ko kailan ninyo, but maybe ang uban nyo naka-feel na mo og delay. Amen. Sometimes na rason nga ni-delay kay di pa right time, pero sometimes ang rason nga nung na-delay tungod sa imong desisyon. Yes, again, ako balik ko na sometimes na-delay kay dili pa right time kay dili pa kaangayan, pero napo dire. Lahi po ni sometimes na-delay ang blessings ni Lord para nimo because of your decision. First, tungod na kay di ka masinugtanon sa Ginoo. Naigisugo si Lord nimo siguro pero wa ka mo sugot. Naigipabuhat si Lord nimo pero sige ra kag pero wa jud kay action. Naay gipasurrender si Lord nimo pero wa gid nimo gisurrender. Naipabuhian si Lord nimo nga undangon nimo wa gid nimo undangi wa nimo buhi.
That's one of the reason nga na-delay ang blessing ni Lord. Excited na siya. Mapasinati sa kay bulungang butang, milagro, diya nimo. Apan tungod kay ning disobey kaniya. Nakayaw niya, kamao ko sa akong gibuhat, Ginoo. Madara ni nako, makontrol eh. Makontrol rin ako, Ginoo, kahibaw ko sa kamatuoran. Di ba? Mo justified pa ta sometimes. Pero ang tinuon ni disobey na ka. Once mo disobey ka ni Lord, that's one of the reason nga naay delay or madugay ang iyang panalangin nganha kanimo. And number 2, complain. So never question the lordship of God, of Jesus Christ. Why? Ginoo siya, perpekto siya. Wala ka gidala sa iyang imong sitwasyon karon nga nasayop siya. Ngano masayop pa nun siya ug namay nasayop kita. Amen. So ayaw complain. Ayaw grumble, ayaw question na si Lord nga, Lord, ngano no? Once mo question na gali ka, nagduda ka sa Ginoo? Nagduda ka na kay pagduda sa kagamhanan sa Ginoo? Kamilagroso sa Ginoo? No, ayaw question na si Lord, yung Lordship. He knows what He's doing right now in your life. Amen? Ang mga Israelita nadugay. Pag abot sa promised land, ang blessing ni Lord nadugay nila nga nasinati. Kaya sige man sila reklamo. Nga naman maura ni sudan buwan. Mura kita ba? Ano, sige na tag-utan na ni Way Karne. Mura dyan kag Israelita. Lord, nga naman nga, sige ko gatag, faithful ko Ginoo, faithful ko sa ikapulo. Nga naman Ginoo, nga wa man dyan ko kapalit og sakyanan. Wala ko kapalit og nangandoy ko Ginoo nga makabaton ko ani nga. Dugay ra ko sig tithes nimo nga ayaw jud in town. Pangutan na anak kay nga naman. Si Lord perfecto. Wa tay katungod mangutana niya. Or mo complain. Amen? Kundili, dapat kontento ta. Unsa man natong kahimtang karon, lisod man, sakit man, bugat. Pero si Lord wala matulog. Dapat ko kamao ta makontento. Kung gusto ta nga madali ang blessing ni Lord, dapat we know how to become content on what we are right now. Ug unsay gipiyal ni Lord nato karon, ginagmay pa, hala kontento ta. Dapat deserving ta sa ginagmay kay magsugod yun ang ginagmay before dinagko. Kami dahil sa una, nagsugod mi atong motor na mo sa una, wave, one, karaan pa dyan kayo nga wave. And then, nakoy diti, nakapalit og rouser dayon, tricycle, duha ka buok, dayon XR, Mio pa dito, Mio I, then nakapalit mig XR, mao na to. Baw-bao. Dayon kaning bag-oron nga PCX, Yamaha, and then sakyanan. Ana man na ginagmay once makita ni Lord nga kasaligan ka, kapiyalan ka. Tagaan ka dinagko sa Ginoo pero mao lagi. Dapat ka mao ta makontento. Bisag tighter pa kayo, question na si Lord nga, Lord, ngano man sakto man kog ikapulon mo, sige kog lista pero ngano man ayo. Wa kay katungod. Kita ang binuhat. Naabay katungod ang binuhat. Binuhat lamang mo question sa magbubuhat. Wala. O nag-ingon, we're just a clay. And He is the potter. Siya ang magkukulon. Bisag unsa yang himuon nato, mo submit ta. Amen. O na siya mga igsoon, no? Dapat kontento ta, dili ta mo complain because one of the reason nga nung mga Israelita na delay ilang arrival sa promised land because of complaining. And last, kulang ang ilang pagtuo nga ang Ginoo mo provide. The same na to. Lack of faith, sometimes maybe. Okay? Asa kataning tulo igsoon. Diri ba ta sa dili pagkamatinud-anon o diri ba ta nasangit sa sige tag complain pangutana ni Lord o diri ba ta sa kulang og pagtuo. Amen. Kung nasulod ka ning tulo, basin usana sa inungdan nga hangtod karon nagsige pa kag paabot, delay kaayo. Lord, pila na ni katuig. Amen. Imagine and remember, 40 years. It takes 40 years sa mga Israelita to reach into the promised land because of disobedience, complaining or grumbling, and lack of faith in God's provision. Kung gusto ka igsoon nga
dili madugay, gusto kag madali, then in every season, praise the Lord. In every season, what season you are in right now, then worship God. Ayaw complain na, dapat kontento ka. Unsay naani mo, dapat kontento ka kay makita ni Lord nga kontento ka. Wala nimo ayaw i-compare imong kagalingon sa uban, imong sitwasyon. Ayaw, unique ka. Amen, unique ka. Talagsaon ka, pinasahi ka. Dapat ka mauta makontento, and aside from that, salig lang dyan sa Ginoo. Kupot sa Ginoo. Amen. Increase your faith. Level up imong faith, igsoon. Balag wa pahen, but saligi ang pulong sa Ginoo. Nga tagaan kaniya og ugma nga hayag. Jeremiah 29:11, saligi ang pulong sa Ginoo, and my God shall supply all my needs. Amen. Saligi kay pulong na sa Ginoo, matuman na, madugay o madali. Ayaw itugot nga dugay naman kayo nagduda. Ayaw pagduda o pagduda. Tuuhi nga ang Diyos mo panalangin nimo. Tuuhi nga ang Diyos mo bless nimo. Tuuhi nga makabalay ka. Tuuhi nga makapalit ka sa sakyanan. Tuuhi nga nakay own property. Tuuhi nga imong partner. Maugid ang God's will ni Lord. Tuuhi nga imong mga anak na hayag nga ugma, makagraduate ka, makapasar ka sa board. Tuuhi nga mulambo, mo asenso ka. Ayaw pailan nga abi kay nadugay-dugay, kay naa man gyud proseso, wala man gyud diretso, proseso man gyud tanan. Dugay-dugay na magduda na ka. No, tuuhi. Ang promise ni Lord in His word that He will never leave you nor forsake you. Mamiya man ang tanan, apan si Lord magpabili na sa imong dughan. Amen. Palangga ka ni Lord igsoon. So, mao ni atong topic karon, mao ni ang message ni Lord about delay. So kamo diha nga nagtan-aw, amo ko kailan ninyo. Naba mo'y gipaabot nga dugay na. Naba mo'y gipaabot mga igsoon nga murag taod-taod na. Unsa kay rason? Tungod ba kana kay dili pa right time or tungod sa inyong gibuhat? Tungod kay naigisugo si Lord nimo, wa nimo tuman na. Tungod kay naigipasurinder si Lord nimo, wa po nimo gisurrender. Tungod kay naay misyon si Lord nimo, na kay misyon pero wa jud nimo gibuhat. Usa na sa nakapadugay. Or basin sige lang kag complain. Lord ngano man sige kag ngano ayaw. Basin usa na sa hinungdan. Dapat kontento ka kung unsa ka karon. Si Lord na bahala sa imong unahan. And last, basin kulang imong pagtuo. Kay para nimo may tabo ba kaniya murag taud-taud na ni ba? Di gyud ni may tabo zero tinuod ba kaning gisulat sabay ayaw na. Wa na kay pagtuo diha. But instead, just have faith. Kung ang imong gibarugan karon nasulat sa Bible, may tabo na. Padak-a ang imong pagtuo. Ayaw itugot nga mapariha ka sa mga disciples nga nawala ilang pagtuo so tungod kay kusog ang unos. Nalimot sila nga kauban nila si Jesus. Nawala ilang pagtuo. Usay ra ba makapawala sa pagtuo, mga igsoon? Sige kag tan-aw sa imong utang nga dako kayo. Sige kag kwenta. Mangutang para ibayad sa utang, wa na ko nahimutang, di na jud ko matangtang, ana bitaw. May problema ka. Once sige kag tan-aw sa imong utang nga dako. Tan-aw ka sa imong anak niya, imong income murag di gyud magsilbi. Diha na musod ang doubt unya mawa na imong pagtuo. Ayaw. Unsa man na kadako ang unos nimo karon, ayaw itugot nga kana nga unos makabaliktad, makapagamay sa imong pagtuo. Amen. Tutuki ang Ginoo. Just fix your eyes on Jesus. The more we get focused on Him, the more magkadako siya ug ang imong problema mo kagamay. Apan kung naa ka nagtanaw karon sa imong utang, imong problema, imong sa may imong mapagsulay karon, kay maom na imong gitanaw. Di ba? Sige kag tanaw, ana ra ko na. Tagantang mo illustration. Tagantang mo illustration. Kani. Tagantang mo illustration be, ha? Hapit na ko na human. Asay dako ani. Tab. O kani. Asay dako. Kung imo makita dako ni. Dako ni no. Gamay ni. Gamay ni. Pero kung imo ni siya nga naon pagtanaw. Tanaw nimo nga murag maoy pinakadako sama kadako aning pokwarto. Kay imo mang gidulit. Nya migamay ni. Pero tino dako guni pero imo mang gipalayo. Pero kung kaning gamay imong idulit murag mis dako ning gamay. The same ra na sa Ginoo o itong problema. Usahay
Mugamay ang Ginoo kay imong mata nagdulit sa imong dakong utang. Nagdulit sa mga Judith. Sige, tanaw na mo man di dako nalimot ka. Tutok sa Ginoo. Hebrews 12:2. Fix your eyes on Jesus. Naunsa? Mugamay si Lord kay ginulit mo pud nimo imong dakong utang. Ala lisura ay akong bana pala hubog kay sige kag tanaw. Sige kag meditate kada adlaw ing dako. Ang imong problema. Pero kung adto ka mo tutok sa Ginoo, ma-realize nimo gamaya ra man ni kay problemahan eh. Gamaya ra man ning utang nako eh. Naamday sa adire oh, the Lord is my shepherd, I shall not want. Di magkulang ang Ginoo nako. Dapat jud ari oh. My God shall supply my need. Dapat man ay po oh. Seek ye first the kingdom of God. Unahon na si Lord. Ang utang siya na'y bahala. Dara! Ano na'y problema sa nato? Kaya nga itong mata naglurat o nagtutok sa problema. Mudako, gina. No, kaniro. Dako, gamay. Dako, gamay. Di ba? Pero kung imong idulit, mudako pa ni sa tab. Ana. Ayaw idulit imong mata sa imong problema. Idulit imong mata sa Ginoo. Because the more we set our focus to our big God, the creator of heaven and earth, makaingon ko, ay, gamayan mo yung problema, bahala ng Ginoo. Mao na nga mong naandan karon mo. Kami na problema namin mga bayronon, bahala na kada Lord. Mas dako pa ka ng bayronon na mo. Mo na mga igsoon. So, again, kung gusto ka, nga dili madelay ang blessing ni Lord, just have faith. Don't complain about your situation right now. Don't doubt about God's promises. And just obey. Just do what God tells you to do. Amen? Kung unsay gipabuhat ni Lord mo sa ministry, pawalihon ba ka, worship leader, or naka sa instrumentalist, unsay gisugo sa Ginoo, buhata na. Kung di na nimo buhaton, mura jud kag Israelita, mao nang madelay kay di man nimo buhaton. Himo ang priority, ang instruction ni Lord. And that way, ang kanang dugay nimong gipaabot, mas sinati nimo. Amen? So again, wala ko kailan yung mga igsoon, but maybe some of you right now who are listening, bisan pa man ang mag-replyan eh, nakasinati ka og delay ron, delay of God's blessing. Ngano ka? Na-delay ba na igsoon tungod kay dili pa ka worthy, dili pa right time, or na-delay na siya because of your own decision? Because of your disobedience, kay gisugo ka ni Lord, dugay ra, wa ka musugot. Or because you are always complaining about your situation, ngano man ni Lord, sige man kog tithes nimo, pero mas nadato man ninuntong white tithes, katong sige reklamo about giving, pero ako Ginoo mangyatagon ko, basin nga na ka. Ayaw, mao na hinungdan na dugay ka, mura kang Israelita. Or, basin ko ang imong pagtuo. Gisuwayan nagali ka sa Ginoo nga, pabtan og 2 years, 3 years ang imong prayer, way na itabo, nagduda na ka. Amen. Ayaw itugot igsoon nga, kung walay hint, mawala imong pagtuo. Ang tinuod nga meaning sa pagtuo, imong gipakanaa, bisag wala kay nakita. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word tonight. Salamat Lord, nga imo ming gipahinumduman karon about delay. Naitulo ka rason or tulo ka butang anong na-delay ang arrival sa mga Israelites sa Promised Land. Tungod kay di sila masinugtano nimo, sige complain or wala sila ipagkulang ilang pagtuo. The same na mo Lord, sometimes ingana pud me. Sometimes Lord usahay kay gitugutan nimo nga dugay pa kay ang panalangin na magyud proseso. So usahay Ginoo, i-allow nimo nga magpaabot mi og dugay-dugay. Mao na nga magduda mi, mawa among pagtuo, and sometimes mo disobey mi nimo, and then mo complain mi sa among situation. But Lord, thank you that you remind us tonight nga dili mi angay mo complain, kinahanglan mo obey lang mi, and dili sa namo ipakunod among pagtuo tungod sa mga unos, kundi padak-an among pagtuo ug motutok lang mi nimo. Hallelujah. Thank you for your word, Lord God. Salamat nga nakakatun na pud mi karong kagabion. And I declare that your word right now, Lord God, amo kining i-apply, and I pray, Lord God, that you allow your Holy Spirit to always remind us with your word tonight. Kung nami sa panahon Ginoo nga dugay na Ginoo nga magpaabot mo bati na mig kalaay, pahinumdum mi base na sangit mening tulo. Pahinumdum mi nga wa mi laing fokusan, tutukan ikaw lamang. Hallelujah. Because sometimes na-delay ang blessing nimo kay kami ra po'y nakaingon.
And Lord, help us to be content in what we have right now. Nga dili mi mo complain, mo reklamo, dili na mo i-compare among situation sa uban, kun dili kontento mi kung unsay imong gipiyal kanamo karon. Salamat Lord, and right now also Lord God, I pray to all of the viewers, if ever nay nakadungog karon nga naa siya sa delay, I pray Lord God nga iya lang yung kuptan ang iyang pagtuo, pahugton lagi iyang pagtuo kanimo Ginoo. Knowing that you are perfect, knowing that you are faithful to your promises, Lord God. Wala kay saad nga di tumanon basta lang among sundon imong instruction Ginoo. Thank you Lord, Holy Spirit, thank you for your word, thank you for your presence. And right now Lord God, I pray to all of the viewers, I speak life for them, I speak blessing, I speak healing in Jesus' name sa mga naibalatian. I speak financial breakthrough, open doors of job opportunity sa mga nangitag trabaho. And I speak promotion sa mga naitrabaho, sa mga negosyo. I declare prosperity nga, I declare nga mahimo sa silang faithful sa regarding financial, Lord God, matindano nimo. And I pray kung nay nagtanaw karon Lord, nangita og nagpray og kaluwasan sa ilang tibok panimalay, I declare complete salvation to their whole family, and to those who suffered drug addiction right now, Lord God, naggapo sa lain-laing makadaot nga bisyo, I declare deliverance in Jesus' name. Salamat sa kagawasan sa pangalan ni Jesus. Thank you Lord. Ikaw nga Diyos, maayo, wa mausab, you're the same yesterday, today, and forever. The same Jesus who rose Lazarus from the dead, and the same Jesus nga maghatag sa paglaom sa among patay na nga pagtuo Ginoo mabuhi, o paglaom nga patay na mabanhaw pinaagi nimo. You never change, and you can do miracle even today as long as we have faith in you. Thank you Lord God. So this time Lord God, among dawaton ug ang kuno ng kadaugan, ang milagro, ang panalangin, kay bulungang butang, katubagan sa among mga pag-ampo-amo kining ang kunon karon, uban sa dakong pagtuo Ginoo, himoa lamang ning kapiyalan Ginoo. Mao kini nga among pag-ampo amahan amo ning gisilyuhan sa gahom sa balaang Espiritu Santo sa gamhana ngalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Okay, that's all for tonight. Okay, so to God be the glory. I give back all the glory to the King of Kings. He deserved. So, salamat sa pag-iguban ka na ako mga igsoon. And don't forget to share our live, no? Okay, 30 days pa man ni mawala. And then, so wala pa mag-subscribe sa itong YouTube channel, please subscribe. Nasa caption ang link. Free na na. Again, thank you kayo mga followers, viewers, subscribers, star senders, tanan. Thank you kayo. And I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-blessed sila. Okay? So, thank you. And I pray sa itong papangatulog karon, ubanan ta sa presensya sa Ginoo, manimba ta ugma sa makalugar, no? Because I understand nga uban dili jud kalugar kay na yung trabaho ba, no? Sabi na mga OFW, but sa makalugar simba ta unya ra panglaba. Okay? O panglaba karong gabi si aron simba ka ugma, no? Imo ang priority si Lord. Sa mag-date ugma, mag-date mo simbahan, dala simbahan imong uyab. Amen? Ato sa church, then after that, hala, unsa asa ka padung basta una si Lord. Okay? So sa mga tulog karon, I pray again, may the presence of the Lord will go with us and mumata ta ugma safe and sound. Sa mga OFW diha nga nagtrabaho, karon nga hayag pa diha adlawan lain-lain man og time, I declare that God will bless all the works of your hands, and I declare promotion and favor sa imong mga boss diha, inyong amo. And I declare, of course, divine protection and good health kanunay. Comfort also. Kaya di lalim ba yung sakripisyo ninyo, no? So, ambingan mo sa Ginoo kanunay. So, that's all for tonight. Again, mga igsoon. Thank you, mga subscribers, followers. Ampo, amping, abante. See you next time. See you tomorrow. To God be all the glory. Good night, everyone.